So guys, mo niyang napalit sa kanang kariton kaya adlaw-adlaw man na mo agi nga kariton sa gawas. Ning palit ko og saluyot. Kuan tulo ka tali 50 pesos kani nga gabi or karlan. Anong kabuk gagmay ra 70 pesos, grabing mahala. Hi guys, welcome back to my channel and for today's video guys. Nagluto na ko sang pinalit nga saluyot. Diyan. Kaning saluyot guys, wajud mi na ana do kaon dani sa among probinsya kay ang saluyot sa Bohol. Tagsaray mga tao nga mukaon og saluyot sa among Diya kami pud bisan pobre mi wa mi na ana mukaon og nganing gulay inja. Diri ra ko sa Manila nakakaon og kanang saluyot inja. Kaya uban dani guys, ludoon naman pero ako di na lang ako magdahon naglood ni sa kanon kay nang naobserbaran basta mukhaan ko ngani kuan ko kanang matambala naghang kuan constipation kasi kuan magud ko constipated inja. Ako ni singi research ang kaning saluyot day good source of fiber. Inja daghan pa to sa mga good benefits dani. Wala lang ako diya malagi ning labay ganina sa karito ni palit ko mahal ang saluyot sa Manila guys kay ang tulo ka nga nilagi tulo ka tayo ano ba na tulo ka tali 50 pesos diya ani siya utanon tanan kay maluto na ni siya gamay na laman ni siya kay magkuo man ni diya malagi to ni suti kong nanay nga ang saluyot day ko no antioxidant ana-anan diya sila kay man sila maanad mukaw din ngani. Ako ra siguro inaanad kay sa una first time kong nakakaani ngani na ako ikauban sa trabaho nga taga Mindanao. Diyan ngani dito sa mga trabuhan nailaghan na nurot. Di jud siya. Wa jud to siya gitanom nga among nakita ning tubo ra bitaw sa kasabutan. Diyan mo ito ang kauban sa una nanguha. Diyan giluto. Mo ito yung first time na nakakaon ko. Diyan. Okay man di ay. Nakaroon. Kanila ginakatiguang na tali na tangay mamilis kanon. Isang bayuban nga luod. Kaya naman diyuban dyan. Hindi natin mapugos ang kaon kay ludoon sila. Okay ra po na nga nga. Hindi man ta makapugos sa tao. Hindi makaon. Kaya naman payuban kaning saluyot mura po si Jack. Ukra bitaw, kanang dangog-dangog. Kaya kanang ukra dangog-dangog. Kani po si Jack dangog-dangog ni si Jack. Diyan guys, hani si Jack sa bulan o kanang sardinas. Ganyan sa pagpalit na, haro pa din si Jack kaprisko. Bago pa din si Jack kanang giharvest. Siguro diri siguro kuani kanang gitudo dinig tanom. Kay bailhan man na tambok. Diya kami po dari, gamong sudan. Balik-balik ra. Mas ganahan ko gulay kaysa karning manok. So ana guys, ug makaulit ko sa among makita ako sa saluyot. Kita day ko sa kanang vlog sa among sister-in-law. Palit ko subscribe na vlog agang sister-in-law. Kung nagjangan sa diyang channel. Kung nakakita ko ganin ha, nagkuhan sila, nagsanggi sila mais. Narito dagang mga saluyot. Ang nakita sa diyang vlog. Diyan sa probinsya, ayahay sa probinsya kay makailala mong kakuhanin nga, hindi na ni mo paliton. Tawag po ng 50 tulo ka tayo. Sa una, yung hanggang kauban, tag-10. Dati tag-10 piso lang to, te. Ang alam mo sa saluyot, dati tag-10 piso lang isang tali. 10 piso lang daw dati isang tali na ganito. Sa ngayon, grabing mahala na.
Ani sa sagulan ng kuan. Sardines. Ako lagi guys na ako'y problema kay kuan ko, constipated. Bawang ano. Pero mukhaon ko ka ng mga dahon-dahon nga na kuan ko, bawas og tarong. Last na laman rin. Hindi kuan gay, naglayda-layday ko kay wapa ko naka-request sa supply. Ako may nakatuka karon sa laboratory o OR. Hindi siya tidig na karon nag-request siya. Just pharmacy daghan. Hindi gahapon lagi wala mo mabuhat kay may mga kakulian ako gibatis ang lawas na hapon. Dapat gahapon ako nag-prepare wala nahimo kay di kuan lagi ko, di dysmenorrhea. Daghan ni siya tulo ka bugway sa mani, tulo ka tali. Pero maluto na gamay na naman ni siya. Diyan guys, nagamandali guys, hapa din sa ibabad sa tubig. Kaya pakahibawag di sa dapit, baka ko din kais-is. Pero gwapa ka dyan siya guys, kay kuhan, nagko siya dahon. Pero lagi mga tao dito kaon na ni. Nagila pong gabi di akong napalit. Grabe pong mahalay nga nila si Zaka dagko na. Gamay ra dyan si personal guys, pero arang mahala. Ana, unang nakabuukan kagagmay dyan si 20 pesos na. Ano ako? Yung palit ra ko guys ba kay tambal sa kahikan. Kay palagsa magkuhan ko ba, mahikag ko magunahon ang lamig mukha ng Carlan gabi. Kana naanad lagi tang pobreta sa atong probinsya. Mingawon ta sa atong mga pagkaon bitaw nga pagkaon pobre. Pero kanirang saluyot jud mo jud wa ani na mo luto sa amo. Siguro ang mga manghudani wa siguro nakasuway kaon. Kaya wa lagi mi kami na naglutog na ni. Kaya lagi makatrabaho ta ba, jaga itong mga kauban kada lalay ng lugar. Nagluto sila nga ni nakatilaw ko. Aning ihumol guys, isa lang ito. Ihumol. Pada ni guys, simple rin yung pagkaluto kaya harang gisa sa sardinas. Ito guys, akin isang kuhan, ibabad sa tubig. Guys, ato na ning igisa. Gamay na siya guys.
luto na na siya guys.